may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala among mga suki, mga pinalangga na mong ating paminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabiuna, pagadumalahon kini sa inyong mahigala, Brother John Dehito, kini usab si Brother Leve Claves. Ay kini atong gina-welcome no ang atong tanan nga mga kahigalaan, kutob sa naminaw karon sa atong programa, naglantaw sa atong programa, ato nga gina-welcome karong gabiuna sa pagpakig-uban o pag-participate karon sa ato nga pagpanubag sa pangutana. So namo dihay mga pangutana mga higala, pwede nang inyong ipadala diri. I-text lang sa amo nga mga number ni Brother John nga kanunay namo nga gipahibalo nga na kaninyo no, text lang mo rin namo. O niya og namoy mga importante nga mga mensahe, greetings or oban pa nga mga important nga mga messages para sa inyong mga friend. So mahimo na nga inyo nang i-text diri namo or pwede sabari sa comment section nato ninyo ipaagi mga higala. Message lang diri kay aron ato nang matagad mabasa nato na samtang nagapadayon ta sa pag-onboard dinhi sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Alang sa atong tanan nga mga viewers at mga followers sa ato nga Facebook sa live nato nga broadcast. So ato sang gina-welcome ang tanan sa bisan asa mo karon na himutang Pilipinas man kur uban pang nasod sa kalibutan, kinasingkasing sad mo namo nga gina-welcome ang inyong pakig-uban karong gabiuna. O niya manghinaot sad mi nga dunay mga participation nga gikan sab kaninyo no dinhi sa ato nga programa. Namoy mga dugang tubag sa pangutana nga ato nga tagdon karon, ato na nga pagadawaton dinhi. Namoy mga dugang tubag, mga reactions or mga follow-up question ba, ato na nga dawaton dinhi sa ato nga programa. Kay kini ato nga programa libre tanan nga makapadangat sa ato nga mga huna-huna panahon sa pagtubag sa pangutana. Nya nga ato mga pangutana, na may mga pangutanang ipadadiri, ang mga tubag ana ato gyud ibase sa Biblia kay kani atong programa Bible based man siya. I-base gyud nato sa Biblia kung
ninghaon ba kay ang Biblia mo ni atong gamiton nga mahimong sukdanan kung ang ato nga mga doktrina nga gipangtudlo or mga pagtulunan nga atong gitudlo sa atong simbahan. Kuan ba siya kana bang legit ba? Kana kung ninghaom diha sa Biblia, suportado sa Biblia. Atong muna sulay na to, atong mga tubag diri isipasikad yun sa Bible. Mana nga kung naamo dihay mga dugang sa tubag, so i-text na dinhi og wa kay masabti, i-follow up higala aron ato ng tagaan og pagtaga dinhi sa ato nga programa. Nya alang sa atong mga follower, mga viewers sa Facebook, palihog dun sa atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para nga daghan sad ang ma-bless, no? Kanya may siyang gabi sa atong mga viewers diha sa Southern Cebu. Paingon nga tos Dumaguete o uban pang part diha sa Negros, no, nga maabot sad sa Riverside FM Cebu sa 93.2 megahertz, no? So atong gina-welcome og ang manager diha, ang station manager, ang CEO, present na permi diha. So amo nang gipasalamatan sir ang inyong gihimo aron kining atong programa dako-dako sad og maabtan. Ato sang pasalamatan si Pastor Joel Tirana. So atong gina-welcome diha ang tanan nga naminaw mainguman dinhi og sa uban pang part sa Pilipinas ug sa kalibutan karon, no? Atong gina-welcome. O niya subliyon nako palihog atong i-share mga higala ang ato nga programa. Okay, akong ihatag ko na ang panahon ni Brother John alang sa dugang pagpadangat o pangumusta nga na kaninyo. Okay, daghang salamat Brother Leve. Well, mga higala, welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon kami maghatag sa inyo o magatunol sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat sa inyong kanunay nga pagpakig-uban pagsunod nining ato nga programa. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas o sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan, kami nagpasalamat sa inyo ha. Unya, welcome. By the way, ato dayang i-great day, happy birthday si Ikoy, no? Birthday niya rong adlaw, Koy, happy birthday, no? So Ikoy dihito. Anya, happy birthday. Ug tanan na lang na nag-birthday karon, happy birthday. Okay, digan salamat Brother John. So padayon ta higala nga tusunahan atong gina-welcome ang tanan natong mga naminaw usab, mga silingan nato diha sa Mabuli. Always nagasunod sa ato nga programa. Atong ginang welcome nga nahimo nila nga kabahin silang kinabuhi. Atong gipangumusta karong gabiuna sila si Dong Sincer Somalinog, Sister Mercy, uban sila makabataan nga always gina nagapaminaw. Ang adto ni Brother Totron dia, Ilanan. Alan Sister PB dia, Pasyon na Brother Junior. Anya dirisad mga higala sa Bungtod, sila si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po kayo sa iyong pagpaminaw, Sister Chari, uban sa imong tibok family. Aniya diha sa mga Ipil family. Kumusta sad sa mga Gutierrez, ngadto sa mga Espinosa, mga pamilya sa mga Saga. Always nagasunod. Niya mga Serapino family, mga Lipala, maayong gabi, nga always na nagapaminaw. Aniya ngadto nila ni Sister Enilia Saga. Good evening, Sister. Uban siyang family. Nila ni Brother Eric sa Sinoy. Uban ni Sister Disa Makabataan. Good evening. Aniya always ang naminaw. Sila si Brad Toro, Arturo Maglasang, kauman ka Sister Dailing. Sila si Vanessa, ilang makabataan. Ngadto na kabataan ni Ganggang. O uban pa nato diha nga mga radio listener diya sa Mabuli. Welcome kamo karon. Aniya mayo sad nga gabi kang Sister Valentina Baga. Sister, may gabi nimo. Salamat kaayo nga
dasig kita kanunay sa pag-alagad sige no mga suod nato diya sa libho nga always naminaw sa lanog sa trumpa ni Brother Nelson Bersero. So kamong tanan diya welcome sa ato nga programa. Aniya pahasubo sab di ay among itunol ngadto sa pamilyas Matonyakaw sa kamatayon ni Brother Gerson Tonyakaw diha sa Libaong. So adto taron to mag-service ta. So pahasubo sa iyang pamilya sa Matonyakaw family. Aniya mga suki na tong naminaw diha tanan atong gina-welcome karon gabihon sa ato nga programa. Okay, dito magduga higala ato ning basahon ang ato nga mga kahigalaan ato nakita sa screen. O niya palihog gihapon higala. Malihog lami tigae mi og feedback diri sa radio. Katuntik paminaw lang sa radio no. O niya nagtanaw mo sa Facebook, maabot ra mo sa radio sa una. Sulay ko ninyo karon og on air higala nga ang 100.5 FM 100.5 FM sulay daw ninyo og tune in kung unsa nay resulta kay sa mga lugar nga lisod na kayong makuha magsagarak man pero karon sulay daw ninyo kay aron makahibaw mis feedback kung unsa nay mga feedback niya layo na ba or okay tinaw na ba ang signal nato dinhi sa DYCM o sa ato nga programa sa kini ang maayong balita no. So tigay mig feedback diri text lang mo na mo ni Brother John o diri sa comment section nato sa Facebook ato ng pagbasahon. Okay. Ato na ning sugdan pagbasa ang mga nagpungasi nga mga mensahe gikan sa atong mga kahigalaan sa nagkalain-laing mga lugar sa kalibutan. Ato nakita dinhi si Sister Jimari Kalapuan. Salamat Sister Jimari sa paglab kanunay nimo sa ato nga programa o pagpray sa ato nga programa. Thank you kayo. Ang Dios uban magpanalangin kanimo diha sa Saudi Arabia. O niya po si Brother Richard Berdin Velarde. Mayong gabi mga kapaglaom gikan diri sa Toronto, Canada. Okay, salamat kayo no. Brother Richard Berdin Velarde diha sa Toronto, Canada. Salamat sa imong pagpakiuban sa ato programa. Salamat po sa pagpray o paglab sa ato nga program. Niya po si Brother Ronelo Itang. Nanukad po ni gikan gyapon sa Saudi Arabia. Mayong gabi kaninyo Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw o sa mga nagview niining programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo and your family. Niya po si Brother Cesar Elgira. Palihog ko no Brother Cesar diya gihulngan kon unsa katinaw ng ato nga programa karon. Itsunin kunog sulay ang imong radio no. Ug uban pa natong mga kaigsuon kay galaan diha na nagtanaw na sa Facebook ang uban. Sulay ko no og tune in ang inyong radio mga higala sa 100.5 FM. Okay niya po si Madslia Muñez. Mayong gabi pads. Asa raman ang usa. Okay, diri ra to siya. Wala to nakita sa kamera ganiya. Kaya naglingkod siya diri sa sopa. Aniya, ayun niya, abot naman di ay. Mayong gabi diha Mader. Okay niya po si Joe Corbo. Amin. Anya niya po si Moises Alex Liaban. Salamat po Brother Moises sa pag-pray kanunis itong programa o paglab sa itong programa. Nindot na ina na higala kay daghan nag-pray. Mahimong maglalang puso ng ato nga tulumanon. Hangtod karon nagatikaw-tikaw ning ato nga programa. Tungod sa inyong mga pag-ampo o mga suporta, mga financial support. Salamat kayo. Niya po si Brother Cesar Elgira. God bless sa tanan. Okay, God bless also Brother Cesar.
Si Brad Junard sa balay karon brother naminaw mi sa inyo. Si Brother Jonard Ilgira gihapon na. Yung Oh, mga gikan iyaning silang igagaw, no? Brother Jonard, thank you so much. Okay, salamat nga nakapundok mo diya brother Elgira. Anya niya po si Joseph Torlao. Brother John, mayong gabi diha. Mayong gabi diha. Si Brad Joseph Lagarisa tinaw na kaayo ari sa Anislagan. So salamat kayo Brother Joseph Torlao. Thank you kayo sa feedback nga matod pa din nga tinaw na kaayo ari sa Anislagan. So salamat kayo. Anya sa gihapon mga kaigsunan among gipahibalo ninyo nga palihog taga-imig feedback labi na sa mga lagyo nga mga lugar. Isulay ninyo inyong gliso ang inyong dial sa 100.5 FM, no? Aron atong hibaw-an kon kumusta na ang signal sa inyong lugar nga sa kanhing panahon lisod nga makasulod. Okay ni apod si Lini Sibay. Mayong gabi kaninyo kapaglaom. Naminaw mi diri sa Tagaytay. God bless. Amin. Salamat kaayo no. Diha sa Tagaytay, asam nin Tagaytaya, daghaman Tagaytay god. Okay, live rako Brad kay naguba ang radyo nako. Okay, salamat brother Cesar ni Elgira. Okay. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po, Brother Rufino, sa imong paglab o pagpray nining ato nga programa. Ani ato pong nakita si Brother Eleuterio Lagarisa. Sir, didto ko sa Kidapawan City. Maayo ang signal. Asa man yung Kidapawan City? Siyudad sa Kidapawan. Ako ang gihapon sa Mindanao man gihapon na Brother Libby Kidapawan. Oh, kay Kidapawan murag sa Mindanao ra man kuno kani. Oh, Siya nga maayo ang signal siguro sa Facebook siguro ang ipasabot niya dito. Okay, thank you kaayo no. Daghang salamat Brother Eleuterio Lagariza. Lagarisa. Kumusta si Kuya Kinsing, si Ma'am Ruth Lagariza diya. Brother Binzon, Master Emily, maayong gabi isinyo tanan diha sa Anislagan. Okay, ato ning tanawon kining mga naglab, ato ning tagdon sila ni si Brother Ronilo Itang, Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratsiani. Kanya niya po si Mike Lucina, Linabog Munchadoranas sa Mayani. Naani ron sa kuan, naghuwat ni ako aron naani ron diha sa balay, no? Kinimuram mi nagpatlak gud kaganina, so thank you dong sa pag-view. Kanya niya po si Eric sa Sinoy. Niya sad si Elgira Cesar. Kanya aritas mga nag-like ato nakita din si Brother Rufino Moreno, Ginalyn Lumuntad. Kanya niya sad si Joseph Torlao, Moises Alex Liaban, Joe Corbo. Niya sad si Plinius Jezebel, Giovanni Inganyo Bayo. So as of this time, mao ni ato mga nakita nga nag-like o nag-love sa ato nga programa. Anya niya si Lini Sibay, Royal Tagaytay na narbaho ko diris kapag laom. Asa ni Royal Tagaytay? Royal Lini? Royal. Okay, niya po si Moises Alex Liaban, Kidapawan City, sa North Cotabato, Mantingale. Salamat kayo, Mrs. Alex, no, sa info nimo. Dito ni sa Mindanao. Okay, mupadayon ta higala nga tusunahan. Muadto sa tas pagtubag sa pangutana no. Ato ning tanawon ang pangutana nga
atong tagdon karon nga gabi na kamo na higala kung naamoy mga pangutana makahimo mo sa pagpadangat dinhi aron ato nang basahon. Okay. Ato ning tanawon ang pangutana. Nya kamo diha namoy mga ikatampo. So text lang dai mo nga rin namo or pwede sa comment section mo padangat mo aron ato nang tagaan og pagtagad. Okay, niyara ang pangutana. Good eves mga brad, kanang inyong pagtulunan nga igpapahulay og pagkaon. 1863 ra na nagsugod, di ba? Di ba tinuod? Okay, salamat no. Mo ni pangutana nga gipadangat dinhi. Nga matod pa nini ingon siya dinhi, good eves mga brad, kanang inyong pagtulunan nga igpapahulay og pagkaon. 1863 lang na nagsugod. Di ba tinuod? So munay atong saluan karon higala. Kung tinuod ba? Niya pa siya kumbasahon niya si Brother Sonny Sumayang, salamat sa paglab ug pagpray. Niya pod si Brother Doming Bunukan. Mayong gabi na usab ninyong duha sa station Brad Lib o Brad John. Naminaw ta karon og klaro kayo ang signal sa radyo, Brad. Brad Lib. Salamat sa pag-pray pod o paglab sa atong programa, Brother Doming Bunukan. So thank you kayo sa info. So sabliyo na magpahinom ng higala, mga iyo sad mig mga information gikan ninyo kung kumusta naman ang signal sa radio. Kay kagabi pamanigi nausab ang ato nga signal dinhi kay pakusga naman gabi nausab kay naayo na ang katong diferensya sa una, naayo na. Okay na kaayo, nya kusog na. So palihog tigay mig info dinhi kung kumusta ang signal sa inyong mga lugar, mga kaigsuonan. Okay. Ang pangutana higala, kung naamoy mga tubag diya, text dayon mo din namo ni Brother John. O niya, unang mo tubag ani si Brother John, dayon akong tapuson mga higala. Brother John? Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Mahitungod aning ni ining pangutana ha. Nindot ni nga pangutana pero sa tinuod lang sa makadaghan nagyud ni. Gi tubag nato ning pangutana ha tungod kay may tungod man ni sa igpapahulay o pagkaon unya dili lang sa magplastada lain sad ni nga kanang inyong unsa tong termino pagtulunan o doktrina. Pagtulunan sa igpapahulay og pagkaon 1863 ra na dili ba tinuod? 100% dili na tinuod nga 1863. Ang 1863 mauna ang pagkaorganisar sa Seventh-day Adventist Church sa diha nga ang federal government sa Amerika gikinahanglan na nga iparehistro ang mga sikta. So kanang 1863 mauna ang pagkaorganisar sa Seventh-day Adventist Church, wa na nagpasabot nga ni anang tuiga ang 1863 maupoy pagkamugna sa Seventh-day Adventist Church. Well, dili man ni mahitungod sa relihiyon kundi sa pagtulunan. Nga 1863 ra namugna dili ba tinuod? 100% dili tinuod. Tungod kay ang hitungod sa igpapahulay og pagkaon, ang pagkaon nagsukad pa na dito sa tanaman sa Eden og ang tao ni adtong panahona si Adan og si Iba pa lang. Og unya ang adlaw nga igpapahulay, seventh day, diha na aning lutaw after creation. 7 pa lang kaadlaw ang edad sa kalibutan gikan sa paglalang sa Dios. Busa dili gyud na tinuod nga 1863. Una, may tungod sa pagkaon. Moingon ka nga inyong pagtulunan dili ni amo, iya ni sa Dios.
Kaso nga lang kay daghan ang nangalagad nagtuon nagsimba sa Ginoo karon nga ilang gisalikoy ang pagtulunan nga iya sa Dios ug ang pagtulunan nga iya sa Dios ilang giilisan og pagtulunan nga iya sa tawo. Muna'y labing klaro og tinuod way kapin og kulang. Pero kung argabyado ka sa akong gisulti nga ang pagtulunan nga iya sa Dios gisalikoy sa kadaghanan o giilisag pagtulunan nga iya sa tao, mas maayo nga magpakisusi ka na karon sa unsa nga bahin. Una, kung atong tan-awon dinhi sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 7 giingon og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa ginenhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Busa si Adan, giumol gikan sa abog sa yuta. Ingon ini. Ug unya, samtang nag-inusara si Adan dito sa tanaman sa Eden, wa siya gyud kaayo nagmalipayon. Busa, gipakatulog sa Ginoo, sumala dinhi sa Henesis gihapon nga pagkatulog ni Adan gikuha sa Dios ang kuhaan sa Dios og gusok ang walang kilid ning Adan og namugna ang babae. Sa usa ka pagkasulti sa tingob nga pagkasulti sa Henesis 1:26 miingon dinhi kung atong basahon og miingon ang Dios buhaton nato ang tao sumala sa atong kaugalingong dagway. Tanawa kanang atong ug nato, that is plural form, dili na siya singular form. So sa laktod pagyod nag-ingo dinhi nga pag-ingo dinhi sa kini ang 27 ug 28 ug gibuhat sa Dios ang tao siyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babae iyang gibuhat sila. O gibuhat sa Ginoo, lalaki ug babae. Unya sa diha nga namugna na gibuhat na ni sila, ang Biblia nagpadayon sa pagsaysay sumala sa Henesis 2:15 paingon sa 17 niya o gikuha ni Jehova nga Dios ang tao ug gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon ug bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo, makakaon ka gikan sa tanan nga kahoy sa tanaman, apan sa kahoy sa pag-ila sa maayo og sa dautan, dili kamo magkaon nini kay sa adlaw nga mukaon kamo niini mamatay kagayod. Amo ni ang gisulti sa Biblia. Busa ang pagtulunan sa pagkaon didto ni magsukad sa tanaman sa Eden. Si Adan ug si Iba pa lang nga dunay gitugot ug dunay wala gitugot. Ug nahitabo lang nga si Adan ug si Iba nalimbungan. Sumala sa Henesis 3:1 ngadto sa 6, gilimbungan sa yawa, ginamit ang bitin ug maoy hinungdan nga si Iba na limbungan sa yawa ug mikaon siya ug siya pagayod usab ang mihatag sa iyahang bana. Sumala sa Henesis 3:6. Sa laktod pagkasulti, the first thing or the first step nga ang tao nakakumit og sala at tubangan sa iyang magbubuhat mao ang paglapas sa pagkaon. So nakasala sila kay ilang gikaon ang mga butang nga wala itugot sa Dios nga kaonon. So kini nga pagtulunan didto ni nagsukad sa tanaman sa Eden. Ug unya sa dihang nakasala na si Adan ug si Iba, gihinginlan sila sa tanaman sa Eden ug migdaghan ang ilang kaliwatan. Niabot sa punto sumala sa Henesis kapitulo 6 bersikulo 5 og nakita ni Jehova nga Dios ang pagkatautan sa tao sa yuta dako ug nga ang tanang hunahuna og pagpamalandong siyang kasing-kasing lunlon kadautan lamang gihapon. Og imong basahon pa ni nga mga teksto sa ubos nagingon og nakapabasol ni Jehova nga gibuhat ni ang tao. Og si Jehova miingon, pagalunupan ko ang kalibutan. So niini nagsugod na
ang pagpaila sa Ginoo ngadto sa mga tao kay nagdaghan ang tao sa kalibutan, pagpaila nga siya aduna gayoy mga desisyon, adunay paghukom nga himuon alang sa mga makasasala. Pero tungod nini gustos Ginoo nga palikayon ang tao. Og unya gisultian niya si Noe nga kinahanglan ang mga tao sultian nga magbagong buhay sila tungod kay ang kalibutan iyang pagalunupan. Nagdumili man ang mga tao sa pagtuo sa mga butang nga ilang nadungog og nabati gikan sa kang Noe, og maoy hinungdan nga pag-abot sa panahon nga gipalunupan sa Dios ang kalibutan nangalaglag ang mga tao. Ang rason nganong nangalaglag sila kay wala nila tuuhi ilang gidumilian ang mga butang nga ilang nadungog og nabati. Og dinhi nangalaglag ang tanan halos nga butang sa kalibutan lalo nas may mga kinabuhi og unya niadtong panahon na unli nga naluwas si Noe sa iyang pamilya ug sa mga mananap nga gipasulod didto. Sumala sa gihisgutan bay og laki nga ang mga mahinlo tinagpito bay laki og tinagurha ang mga mahugaw. Og niining panahon na mikuyanap na sad ang kaliwatan nila ning Noe og sa mga hayop gula gikan sa arka og dinhi na pud nagsugod nga ang tao nagkaon na sad og unod o kon flesh. Kun atong basahon niya kini nga pagtulunan gikan sa Dios. Balikon ko, dili ni pagtulunan sa usa ka pundok o usa ka tawo, kundi iya ni sa Dios nga ang pagtulunan nga iya sa Dios gisalikway sa kadaghanan karon kay ang ilang gisunod ang pagtulunan nga iya sa tao. Pamatii 11:46 ug 47 nagingon, kini mao ang balaod sa mga mananap, nay balaod ang Dios sa mga langgam ug sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig ug sa tanang mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo ug sa taliwala sa mananap nga buhi nga arang makaon ug ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So klaro gyud kayo ang gipasabot dinhi nga may balaod ang Dios nga gihimo taliwala sa mga mananap sa iyang ipakaon og dili ipakaon, sa mahugaw og sa mahinlo. Tungod niya na kay plano man na sa Dios, ang plano sa Dios gisalikway sa tao og unya gipulihan sa plano sa tao, ang plano sa Dios gipulihan ang iya sa Dios unya gipuli ang iya sa tao. Mauna nga karon kauna ang gisulti nga ang Dios naghimo siya balaod sa mahugaw sa mahinlo, sa ipakaon og dili ipakaon, gisalikway nis kadaghanan og unya ang dili ipakaon gikaon podron. Maunay kalainan sa pagtulunan nga iya sa tao. Pero kining pagtulunan sa pagkaon nga gisunod sa Seventh-day Adventist dili na iya sa tao kundi dili na iya sa Dios. Unya karon mamili ka, asa may imong sundon? Ang pagtulunan sa Dios o ang pagtulunan sa tao? Ngani klaro halata dinhi nga gisgutan mahugaw ug mahinlo, ipakaon ug dili ipakaon, kaso nga alang wa na maghuna-huna ang kadaghanan karon nga naa di ay dili ipakaon, ang ilang huna-huna kaon na tanan nganuman maunay pagtulunan o doktrina sa yawa nga ang unang nakadawat ana nga doktrina si Iba ug si Adan didto sa tanaman sa Eden. Busa kana nga pagtulunan gikan sa tanaman sa Eden hangtod karon nga presenteng kapanahonan gidawat kana nga pagtulunan sa kadaghanan nga unsa man gidawat na nga kaon na ang tanan, limpyo na tanan. So niya klaro kay ni ang gihisgutan sa Ezekiel 44:23 nagingon, og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan, ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Pero tan-awa gihimo ba ni ron pagtulunan ni sa Dios nga tudloan ang iyang katawhan sa kalainan sa balaan ug dili balaan, sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Pero gitudlo ba ni nila ron? Wa na itudlo. Nganuman gisalikway ang iya sa Dios kay gipulihan sa iya sa tao. Malinaw man siguro higalang imong nadungog karon nga pulong sa Dios. Karon dihaan ang bahina mohunong ta kay duha man ning gihisgutan mahitungod ni sa pagkaon ano sa igpapahulay.
Dili na kay 1863. Kung imong basahon dinhi sumala sa gihisgutan sa Hinesis Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 3, malinaw ni. After creation, 7 pa lang kaadlaw ang edad sa kalibutan. Gikan sa paglalang sa Ginoo, diha na ang pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay, ikapitong adlaw. Tanawa, atong basahon Hinesis 2:1 ngadto sa 3. Og nahuman ang mga langit og ang yuta og ang tibuok nga panon kanila, og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo, ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, ug nagbalaan ini tungod kay nini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. Timan nga sa adlaw ikapito gipahulayan, gipanalanginan ug gibalaan kini sa Dios. Ug tungod ni ana ang tao gusto sa Dios nga mosunod sa iyang pagpahulay ug pagbalaan sa adlaw ikapito. Wa lang sugua sa Dios nga manalangin ang tao, kay ang pagpanalangin iya man sa Dios. Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 8 hanggang 10. Nagingon dili Ezekiel, Exodo 28 hanggang 10. Hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan nini. Klaro akong hapitan ang English. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor, do all thy work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God, thou shalt not do any work. Ang adlaw nga gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan sa Dios, ang adlaw nga ikapito, o kining adlaw maoy gisugo sa Dios nga hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Pagtulunan ba ni sa tao? Dili. Pagtulunan kini sa Dios. Doktrina kini sa Dios. Ang Seventh-day Adventist nagsunod sa pagtulunan sa Dios, nagsunod sa doktrina sa Dios, samtang ang kadaghanan karon mo angkon nga sila naas kamaturan katawhan sa Dios, pero ang doktrina o pagtulunan nga iya sa Dios ilang gisalikway kay ilang gipulihan sa pagdoktrina o pagtulunan nga iya sa tao. Pamati ang gisgutan sumala ako ra gud ning basahon dinhi sa The Living Bible sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12. Higala wa gyud ko magtuo wa gyud ko magtuo nga sa imong pagpaminaw karon wa ka nakasabot. Kay imposible nga samtang gipaminawan mo ang pulong sa Dios, wa ka kasabot o di ka kasabot, kay samarang gipasagdan sa Ginoo ang tao. Ang Dios manalangin sa iyang pulong nga imong gipamatian, nakasabot ka. Mauna ang gisulti sa Biblia, Hebreano 3:15, pagkadungog nato siyang pulong, dili nato pagpagahion ang atong mga kasing-kasing. Nabatian nimo higala ang doktrina o pagtulunan nga iya sa Dios, and how come nga imo maging himuon ang pagsupil, pagpagahi sa imong kasing-kasing, nga imo namang nahibaluan, nabatian mo ang doktrina o pagtulunan nga iya sa Dios. Sumala sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12, sa The Living Bible, aron maklaro gininyo niya, and I give them the Sabbath a day of rest. Tanaw og akong ihatag kanila ang igpapahulay, ang adlaw sa pahulay. Naging din every 7th day. Every 7th day. Wa magingon every day, wa magingon every first day. Kaya kung every first day, natural, Domingo. Pero every 7th day, tanawa ang dictionary, tanawa ang inyong kalendaryo, kuha sa Biblia, tanawa og unsang adlaw ang ikapito. Every 7th day. Ang adlaw ikapito ipapahulay. Di inaagikan kang kinsa nagpagtulunan iya sa Dios. Gikan pa na didto sa unsa man creation.
Unya nag-ingon dinhi, as a symbol between them and me, to remind them that it is I, the Lord, who sanctifies them, that they are truly my people. Kaklaro niya na ang gisulti. Ngingon niya nga aron mahimong timaan taliwala kanako kanila between them and me. Mo ni gisulti si Ginoo to remind them aron sa pagpahinumdum kanila, gipahinumduman ka sa Dios sa tinuod nga adlaw igpapahulay, pero wa lang gyud nimo baliha ang pagpahinumdum sa Dios. Wa nimo tagdang niya sa Dios, ang imong gitagad ang iya sa tao. Unsa kining matanga sa pagpangalagad ug pagtuo diha sa Ginoo. Higala 2025 na, panahon na unta nga atong bag-uhon, kung sa Tagalog pa, ito na ang tamang pagkakataon na ating ituwid ang ating pagkakamali. Pero giunsa imbis itulid nato atong pagkasayop, ay naunsa padayon hinuuntas binaliko nga mga butang. Unya ningon to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, nga ako ang Dios nga gabalaan kana, that they are truly my people, ug sila mao ang akong tinuod nga mga katawan. Klaro ang pagtulunan sa Dios, ang iyang tinuod nga mga katawan ang nagbantay sa adlawng ikapito nga igpapahulay. Kung giangkon sa Dios nga ang iyang tinuod nga katawhan mao ang nagbantay sa ikapitong adlaw ingon nga igpapahulay, makapaduda kung kang kinsa mong mga katawhan karon nga naghimo ga bantay sa adlawng Domingo, first day. Nagingo din ang mao tinuod nga that they are truly my people. Kinsa ni silang gisultian sa Ginoong iyang tinuod katawan ay ang kadtong mga tao nga nagbantay sa ikapito nga adlaw. Unya kung atong tan-aw dinhi unsa pay dugang pamahayag dinhi sa gisgutan sa Biblia dinhi sa kanang today's English version, kung atong basahon dinhi sa Herbihanon kapitulo 4 bersikulo 4 og 9 atong basahon, nag-ingon for somewhere in the scriptures this is said about the seventh day. Wa magingon about it is said about the first day. About the seventh day, God rested on the seventh day from all His works. Karon niya, nag-ingon sa 9, as it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the 70. Kining ikapitong adlaw, bisag ilang gidinay, ilang gilimod, matud pa, nagapabilin kini nga gitagana alang sa katawhan sa Dios. Kung ang adlaw ikapito, nagpabilin nga gitagana sa Dios alang sa iyong mga katawhan, kung ang katawhan sa Dios nagbantay sa ikapito, makapaduda kung kinsa ni nga katawhan ang nagbantay sa adlawng Domingo. Igala, balikon ko. Dili gyud ko maghuna-huna, magtuo nga wa mo kasabot. Nganuman, sayod ko nga gipanalanginan sa Dios ang Espiritu Santo magatandog sa inyong kasing-kasing ug hunahuna, panalanginan ang pulong sa Dios nga pamatian ninyo, nakasabot mo. Pero ang resulta mao, gisalikway ninyo ang iya sa Dios ug inyong gipuli ang iya sa tao. Maong nag-ingon Ginoo, pagkadungog siyang pulong, dili nato pagpagahion ang atong mga kasing-kasing. Mabuhay ka higala. Okay, si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw, pagpasabot sa natinawan ug nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, salamat Brother John. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, sa dili pa ko mapadayon sa higala ato sa ning tan-awon ang mga nahidugang naglantaw sa ato nga programa karon. Okay, ang Brother Ian Kevin Dorotan, salamat sa paglab. Niya po ang Obo of Seventh Day Adventist Church. Good evening mga igsoon diha kang Kristo. Greetings from Obo of Seventh Day Adventist, Tabango, Leyte. God bless. Okay, salamat kayo. Kumusta nyo diha, Brother Ranoy? Salamat sa inyong pag-view sa atong program. Anya, ato ning padayonon pagtanaw. Niyasad si Brother Jake Sumalinog. Salamat po, Brother Jake, sa pag-pray. Anya, niya po, Sister Anita Cabaluna Claves.
Good evening sa tanan nagview o sa tanang nitig paminaw sa kaninyo Bro John o Bro Lebe. So good evening Sternita Thank you, Day. Thank you, Day. o sa tanan nga nakaroon sa Kaduan Church. No? Niapod si Freddy Felicano. Mayong gabi ninyo diha Brad Lebe o Brad John. So good evening Brother Freddy. Anya ni pagyod iyang mensahe watching live jud ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu. Og naminaw sad ang akong asawa si Chris Felicano og akong anak si Mary Rose Felicano diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Okay, ato pagining lilion ni asad si Roland Neriginon. Mayong gabi na usab, Brad Libby o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Ilabi na diri sa Metro Manila o diha sa Visayas ug Mindanao. Mangumusta lang ko, Brad, sa akong igagaw si Erlinda Neri Estaura diha sa Leyte. God bless kaninyo. Kigikan ni Brother Roland Neriginon. Anya niya sad si Brother, salamat sa pag-pray o pag-love, Brother Friday. O niya po si Lini L. Sibay. Amin. O niya po si Nineth Gabisay. Mayong gabi tinaw ang inyong signal diri sa barangay Elizabeth Liti. Mahing gabi, Naminaw, diha, Mader. Mami, mahing gabi, Mami. Salamat sa pag-view. Sinirapitan ng Liti, Rapit Brajon. Kau na sa may kalagisi. Gikan ta diri sa ko abot ta gikas Libungaw, largo ta sa Kananga, then Limon, unya left side na abot sa iskinas Limon. So, paingon na ato. Paingos Ormok. Lahi ang Ormok, kay ang Ormok pag abot nimo sa Libungaw, right side ka. Right side. Muna paingos Ormok City. Okay, niya po si Hyacinth Carl Chong Bakero. Ang iyang mensahe ato rin tanahon. Good evening, Brother John o Brother Libby. Pa-shout out ko ni Roth Bakero Midway. Okay, salamat no. Okay, matuta mga higalas pagtubag sa pangutana, pero sa dili pa ato sa ning nililion ang mga nahidugang nga nag-love o nag-pray sa ato nga nag-like sa atong programa. Niya si Brother niya si Eriksa Sinoy. Niya to pong nakita si Ginny Rama Fermin. Niya sad si Anita Cabaluna Clavis, si Serwin Orsal, niya po si Joan Del Sarul. Ato pong nakita din si Aritas Picas. Atong tanaw ni ang mga nag-like na hidugang. Niya si Plinius Gisibel. Anya ato pong nakita din si Brother Friede Pelicano. Anya niya si Jake Sumalinog, si Hyacinth Carl Chong Bakiro Hyaktin. Anya niya po si Brother Basilio Tiro Notarion. Mao ni atong mga nakita na hidugang, na naglantaw, nagapakiguban nato karong gabihuna dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang mayong balita. So ato taw higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ang pangutana god ingon sa dinhi nga good eves mga brad, kanang inyong pagtulunan igpapahulay og pagkaon 1863 rana nagsugod. Adi ba tinuod? Okay, salamat kaayo sa gipadangat dining pangutana. Ang tinuod pagkasulti higala, wala pa ang 1863
ang balaod mahitungod sa adlaw igpapahulay ikapitong adlaw Sabado nga di ninyo mga higalang 70 Adventist nagbantay niya na dili na 1863 nagsugod ang igpapahulay gimensyon Diyos Biblia simana pala edad sa kalibutan pag tumawag yun sa pilimirong simana o niya ang pilimirong yung ikapitong adlaw ang Diyos nagapahulay sumala sa Genesis 2:2 ug 3 nagpahulay ang Diyos sa adlaw ikapito gibalaan sa Diyos ang adlaw ikapito o gipanalanginan sa Diyos ang adlaw ikapito. So dinhi yung makita nga sukad pa diani sa pagkatukod sa kalibutan ang mahitungod sa adlaw igpapahulay ug ang Dios nga maoy maglalalang sa tanang butang maoy unang nagpahulay sa adlaw nga igpapahulay sa ikapitong adlaw mahigala. So kung magunahon na ito ang 1863 sayop na higala sayop na ang pagbantay si papahulay sukad pa sa pilimirong simana nga gimensyon Dios Biblia ang Dios mao'y nagpahulay. Siya una nagpahulay sa kapitong adlaw Sabado. So nagpasabot na nga ang pagtulunan sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist ang kauban namo ang Dios higala. Kanang Dios nga atong giampuan sa mga nagbantay sa Domingo o Sabadista din na Sabado na ipapahulay siya mo'y una nagpahulay si kapitong adlaw Sabado o niyag mo reklamo ta nga wa man na i-mention di Genesis adlaw Sabado wa sa Genesis i-mention ang word Sabado pero ari sa Exodo 20 versikulo 11 sa Biblia Catholic kaning Biblia nga hinubad ni Monsignor Yap gikan sa Latina Vulgata may imprimatur si Colonel Rosales sa Exodo 20 versikulo 11 ang gimensyon higala kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ang yuta ang tanan nga mga butang og mipahulay sa kapito ka adlaw tungod niini gibendisyonan sa Dios ang adlaw sa Sabado kun pahulay og bisantos kaniya. Gitin-aw mga higala ang adlaw nga gipahulayan sa Dios ikapitong adlaw o niya kunsa ng adlaw ang gimensyon adlaw Sabado. Ana, giklaro yun kayo. So nagpasabot lang na nga dili 1863 ang balaod betungod si papahulay sukad pa na sa sinugdanan mga higala. Mo hinungdan nga atong mabasa diya sa Exodo 20 versikulo 8 ngadto sa 10 gibutang gyud sa Dios ang ikapitong adlaw Sabado nga igpapahulay sa ikaapat nga sugo sa napulo ka sugo. Nag-ingon ang atong mabasa dinhi hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Klaro ha, kini Catholic Bible parang way trampas ba? Ang Biblia sa Dominguista mo'y atong gigamit. Ang mabasa hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og buhata ang tanan nga imong buluhaton. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimog bisan unsang buhat. Kisa nagbalaod sa Seventh-day Adventist dili balaod na sa Dios mahigala o ang Seventh-day Adventist misunod lang sa balaod sa Ginoo. Nga naman kay ang pagsupak sa balaod sa Dios nag-ingon man unang Juan 3:4 ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod sa Dios. Balaod man sa Ginoo ang adlaw Sabado igpapahulay anang adlaw magsimba tas Ginoo balaod man na niya ang paglapas niya na sala mga higala. Sala. So kung garon ta di makasala sa paglapas igpapahulay alang sa wa pa nagbantay ani
katong naanad pagbantay Domingo kay may namatag mahayag karon kay nakakita na magitag tinuod na kahayag sa Biblia. Ang gisulti sa Biblia ikapitong adlaw igpapahulay gipahulayan sa Ginoo o niya gisugo taniya kitang mga tao sa pagbantay sa igpapahulay nga maoy adlaw gipahulayan sa Ginoo sa sinugdan mga higala. So kara ano dahil kani oy? Kining may tungod sa balaod sa igpapahulay. Perting dugaya na ani. So kung nagtuta 1863 kara giluan lang atong nahuna siguro, no? Munang basa-basa pa sa Biblia. Maghimo ta gitawag og self-study, pagtuon o niya atong pamation kung unsa may explanation may tungod sa adlaw nga pahulay mga higala. Klaro og tin-aw nga ang balaod sa igpapahulay di balaod sa Adventista. Balaod na sa Dios nga gisunod sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist. Kaya ang Dios Sabadista ang pod, nanong gitawag itong Sabadista. Kaya magpahulay sa Sabado, ang gaan man na natong Sabadista. O, pahulay Sabado, manimbag Sabado, ang tuna Sabadista ay nimbag Sabado. O, muna nga, ang unang Sabadista ang Dios. Kanang Dios sa atong mga kahigalaan nga nagbantay og adlaw nga dili adlaw Sabado nga mo'y lagilay Sabadista na. Nagpakita og sample ang Dios nga adlaw Sabado nagpahulay siya. So punto na to kwaon, nagsugod kining igpapahulay simana palay edad sa kalibutan og magpadayon kin higala sumala sa Isaiah 66, 22-23 sa bagong langit o sa bagong yuta. Ang sunod nga pangutana may tungod sa pagkaon dili gyapon 1863. Sa Levitico 11, 7-8 nagsugod ni higala dugay na panahon pa ni Moises. Nagsugod kining balaura may tungod sa pagkaon. Okay. Niya si Sister Anita Cabalona Claves yung siya ni Amin. Okay, wa naman tay igo nga panahon mga higala sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon. Ania ang atong team song atong yan si Brother John alang sa closing prayer. Nagampo kita, dalampanan og makagagahom namong adios. Daghang salamat nga nini gabihuna na bless ang mga tao sa pagpatalinghog sa mga pulong sa kamaturan. Panalangini sila dadas kahayag sa pagpangalaga diha kanimo gipangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga among matud nga Dios